Si Aiza Ziguera o ang girlfriend ni si Liza Dino officially engaged na. Si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Officially engaged na ang singer-actress nga si Aiza Ziguera ug ang girlfriend ni ining si Liza Dino. Kinihuman mi propose si Ziguera ni atong Biyernes dito sa Teatro Hermogenes, Ilagan sa UP Diliman. Matud pa ni Dino nga gi-set up ni Ziguera ang maong senaryo diin sa iyang pagtuo nga igo lamang sila maghimo og fundraising play. Sa dihang paingon na mahuman ang maong stage play, nahibulong na lang ang dalaga nga mikuha na og diamond-studded sapphire ring si Aiza dayon miluhod og nagkanayon nga Will You Marry Me. Nakurat ang kanhi beauty titleist sa pagtuo nga drama lang gihapon ang gihimo ni Aiza apan nasuta nga tinuuray na di ay kini ang proposal. Lanog nga yes ang gitubag ni Dino dayon nagginaksanay ang duha nga gikakilig sa audience. Kini si Maris Puyo para sa Sunstar Showbiz.